Nilaygo ng Dios mga kaigsunan, mga kaigalaan atong suki nga mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa Dala ni Jesucristo. Nining atong programa igsoon. Kanin usa niini mao ang pagtubag sa dakong pangutana sa gamay nga tubag. Dako nga pangutana sa gamay nga tubag. Mga igsoon dunay pangutana nga nagaingon diri, unsa ang mga pulo nga kinahanglan undangon sa usa ka Kristohanon? Unsa ang mga pulo nga kinahanglan undangon sa mga Kristohanon? Mga igsuon, mga pulong or sinultihan. May imong tanawon mga kaigsunan, bisan pa man sa Panultihon Kapitulo 25:11, ang maayong pagkagamit nga mga pulong na isama kini siya sa kamansanas nga bulawan. So kinahanglan ang Kristohanon dunay gitawag maayo nga pagkagamit nga pulong aron ang iyang pulong mahisama sa usa ka mansanas nga nindot kaayo kaunon o nindot kaayo paminawon, unya mansanas pagid nga bulawan nga diin kung ang maminaw nimo makabaton og kaalam, makabaton siya og bahandi. Kay kaalam mao man ang pagbaton usab og bahandi. Usa ang pulo nga undangon igsuon, klaro kay nag-ingon ang Biblia nga atong undangon ang mga pulo nga pangpanglibak, no? Kinahanglan matod pa sa balaang kasulatan, no? Kadto mga pulo nga mga pag-BI, o bulahan kadto mga tao nga wala magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, sumala sa Salmo 1:1. Niya ang pulong mga kaigsunan nga atong pagagamiton kanang insaktong pagkagamit. Apan matod pa sumala sa balaang kasulatan nga pulo nga makapanghilabot, no? Makapanghilabot sa uban dili na maayo mga kaigsunan. Kinahanglan ato na siyang pagakuhaon. Pulo nga dili makapahimuot sa Dios. Pulo nga adunay mga sambog, mga garbo, bakak mga kaigsunan mo nang dili malipay ang Ginoo. Kung imo basahon ang Salmo Kapitulo 19:14, mga kaigsunan, mga pulo nga wala kahimot isa Dios. Kada mga pulo nga mga dili maayo atubangan sa Ginoo. Matod pa usab niya sa balaang kasulatan kanang pulo nga hait sa Proverbio Kapitulo 15 versikulo 1, kanang mga hait nga pulong igsuon nga makahimog away, mga pulo nga mga pagpanglait, o mga pulo nga pagpataas sa imong kaugalingon igsuon, mga panghimaraot nga mga pulong igsuon na nga ato nang kuhaon, anang pulo nga makahatag bikil sa dalunggan sa imong isig katao. Usay makigsunan dili nato na makontrol. Mapulo nga angay nimo nunaon nga dili angay isulti, di nato na isulti. Labi na mga kaigsunan tungod sa imong mga pulo nga nang hinubrang nang hingapin, aduna nay mag-away nga imong mga silingan diha. Nya tungod sa imong mga pulo nga dili maayo, aduna nay mga nagpatay, nagdinumtanay, mga igsuon ato nang undangon. Labi na kay Kristohanon ka. Muna mga kaigsunan nga dili nato himuon nga ang ato mga pulong nga kinihait mga kaigsunan. Ug matod pa sumala sa Mateo Kapitulo 5:22, ang mga pulo nga maglitok og kwanggol og buang mahiagom ta sa impierno. Usahay dali ra kay nato na malitok nga mga pulong igsuon. Kanang paglitok nga kwanggol niya, bugo niya, mga daghan kay mga kaigsunan nga mismo ang mga pastor mulitok pa ani, mga sung leader, mga Kristohanon usahay mulitok ani. Usahay malibkas sa mga dila kay dili mapungan, pero igsuon para sa kinabuhing Kristohanon ato ning hunungon atong pugnan. Matod pa ni Apostol Pablo, kinahanglan do natay pagpugong sa atong dila, pagbukado nini atong butangan og rinda. Ato ning sampungan ang atong baba nga dili mulitok kay kini mo hinungdan nga makasunog sa tibuok kalasangan. Naingon sa balaang kasulatan nga ang atong dila igsoon nagagas diha ang dugos og ang pait, tamis og pait. Usahay makigsunan maay kay kamuwali tamis kayo, pero usahay makigsunan dili mapugan nga usahay ang atong mga dila naglitok pud og mga pait nga mga pulo nga diin igsoon makahatag og kanang kasuko sa imong isig katao. Kuhaon nato makigsunan matod pa mahiagom ka sa impierno ni ana kung magngalan ka sa imong isig katao nga kwanggol ug buang. Ug matod pa usab sa Episo Kapitulo 5 versikulo 4 nga
ang mga hilas o mga tistis, mga binuang, mga green joke, mga kaigsunan, kanang mga dili maayo nga mga pulong, mo na siya ang hinungdan nga di ka makaadtog langit. Dili ta makaadtog langit kung magpabilin igsoon ang atong mga dila nga magalitok o mga bastos nga mga kining gitawag mga katistis igsoon sa atong mga pulong. Muna nga usahay mga kaigsunan, na usahay sa mga magwawali, usahay maghimo katistis diya sa ilang sa mga pagwali nya nasubrahan na mga kaigsunan, dili na siya maayo at tubangan sa Ginoo. Ug matod pa niya sa balaang kasulatan, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Na nga daghan pa mga butang nga kinahanglan undangon, pero nag-ampo ko, nanghinaot ko nga sa gamay na kong tubag na amoy nakuha nga mga pagtulunan. Ayaw kalimot sa Proverbio 25:11, pulong nga may pagkagamit igsuon, ingon nga kini atong pagabuhaton. Kuhaon nato ang pulong nga hait, sumala pa sa Proverbio 15:1, og pulong nga dili makapahimuot sa Ginoo, Proverbio Salmo 19 versikulo 14. Ato hinumduman na nga mga teksto mga kaigsunan, Mateo 5:22. Ato gihapon na siya nga hinumduman nga ang pagngalag kuanggol ug buang mahiagom ta sa Sanhedrin Inferno mga kaigsunan. Efeso 5 versikulo 4. Hinumdumi igsuon nga dili ka makaadtog langit tungod diyan ang mga pulong katistis o kanang binastos nga mga pulong. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, nang hinaot ko nga sa imong mga pulong gamiton ang pulong sa pagbatbat sa mayong balita, sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, o kana nga pulong nga mogawas sa imong mga dila, mao kana ang mga pulong magdala sa kinabuhi nga walay katapusan. Dalaygon ang Dios sa atong mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa. Dalaygon ang Dios. Daghang salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.